Ginikanan sa 20 anyos nga tinun-an nga namatay sa disgrasya atol sa pagmaneho sa iyang motorsiklo ang midangop sa Brigada Action Center. Nagpaila nga amahan ni Kurt Denver Ilivaso mao si Danilo V. Ilivaso uban sa iyang asawa ug kabanay ang mipatim-aw sa brigada aron ipadayag ang ilang kasagmuyo sa otoridad ug sa punerarya. Gumikan kay wala gidala ang biktima ngadto sa Tambalanan aron unta kini maatiman sa doktor. Aron maatiman sa doktor alang sa pagsalbar sa kinabuhi. Gisaway ni Danilo ang pamaagi sa mga otority ang pag-assist sa iyang anak nga gidiretso og dala sa punerarya inay sa hospital. Gi-question ni Danilo kung nganong walay doktor ang mi-check sa lawas sa biktima aron masuta kung buhi pa ba kini. Hugot nga gibarugan sa amahan sa biktima nga ang bugtong doktor lang ang makadesisyon nga patay ang biktima una pa kini dalhon sa punerarya. Gawas pa niya na, gi-question sab sa amahan kung nganong ang otoridad man ang magbuot kung kinsa ang punerarya nga mohipos sa patayng lawas sa biktima. Padayag sa amahan nga si Danilo, nagdoble ang ilang bayro nun. Gumikan ang nagkuha sa patayng lawas sa ilang anak, mao ang St. Francis Funeral Homes, apan mi-hold sa patayng lawas kung dili makabayad sa 10,000 pesos ang kabanay. Sa dili pa mabalhin sa laing punerarya ang patayng lawas sa biktima. Nga unta dili man pamilya mao'y nagbuot nga adto dalon sa St. Francis Funeral Homes ang patayng lawas sa biktima. Ilang gipasangil nga nagsabot-sabot lang ang punerarya ug ang pulis nga miimbestigar sa insidente. Sa nasayran, si Kurt Denver Amparado Ilivaso nagpuyo sa Talisay City. Base sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office, wala makakontrol sa gimaneho nga motorsiklo. Gumikan kusog ang pagpadagan atol sa hitabo. Hinungdan nga nalabay kini sa karsada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.